Natay wasing gayo karon mga ka-idol no. Bali ako explain sa inyo kung sa hinungdan nga nadaot niyang motor sa spin dryer. Mo ni siyang bali electronic motor sa spin dryer o mo ni siyang wasing. Bali sa ako pagtistir kining sa wasing okay pa. Then sa spin dryer may nadaot na. Ato makita ang hinungdan niya nga ngano nga nadaot siya. Makita na to diya nga ay nagmarka nga itom niya. Ay mga tubig basa siya. Ang washing na siya leakage na angin ang iyang spin dryer. Mo ni siya nga pisa ang nag-leakage no kay sa kadugay ila na katuig og dugay nagtinuyok kung kapila na pud siya ma-overload. Bali tining iyang water shield diri nadaot na siya no. Nagablihan na to ni siya. Kita na to nga nadiha ang daot ug ang leakage. May tabuan na siya sa mga pag-repair kay nasunog man ang iyang spin dryer ilisan na to naog kanang motor o kini pud ato siyang pag-ilisan mo ni siya guys mga pag-ilis yung nadaot mao ni siyang nadaot. Pag ato na siyang pag-ilisan mga idol. Kita na to nga ilisan ni kay mao man to nadaot diya kaniya. Ato siya balik og taon mga idol no. Ato siyang tarong og pagluska kay dili pud siya makapantay. Wala gapud siya ayo no kay molikit siya pud siya kay ang motor shield dili kayo ma-brace sa ilalo. Wala siya mga depektado nga mga pista. Pwede nga tuwing ibis nga gitong motor bali surplus na siya. Wala may tubig. Wala makulo. Hindi na natin. Okay na natin.